The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jeremiah 23:28 says, He who has my word, let him speak my word faithfully. 1 Samuel 3:10, Speak, for your servant hears. Hebrews 11:3 says, The worlds were framed by the word of God. Psalm 93:4, The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. James 4:14, What is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Isaiah 55:9, As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Before we start our Bible study, the usual routine, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung napawagitay mga sala nga nagapahipi diha kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So gikinahanglan to paggamit karon sa 1 John 1:9, the rebound technique, ang atong pagsugid sa atong mga salang nabuhat ning adlaw. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa kaluwasan ang isyong imong atubang, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:3, Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilo magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama, namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain na sab nga higayon, imong gitagan na kanamo, imong gigahin nining adlaw arang sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios, nining kinabuhing imong pangilugwayan. Magapaymulos pa kami sa imong grasya. Ubani kami pinagi sa pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat nini among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga followers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Giabi-abi kamong tanan o kaninyong mga bag-o nga maupay pagsuway. Welcome. Nga you just maintain an open mind sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya pa kita magadupot, niyaning atong tunanan nga giuluhan og the mark of a true believer in Christ. Okay? Ato nawang gisgutan ang sugod banta sa naguna gyud, get saved by faith in Christ alone. Mo na naguna. Ang tod kagahapon ang atong gibiyaan nga it's the 10th
Okay? The 10th key of success in life. Nga mao ang to confess every sin that we commit. Nga mao itong atong gibuhat di palang dugay. So we have to flush them out of our life. Gikinahanglan gyud ato ng i-hickling mo ba kanay Bisaya, flush them out through the rebound. 1 John 1:9 og kauban din ng 1 John 1:9, by the way, ana ay mga bersikulo nga akong igudugang niya na. Salmo 38:18, Proverbio 28:13 ug Salmo 119 bersikulo 11. Okay? So mo ning ika na po nga matuod nga Yahweh alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Easy. Magmalampuson kita kung ato na kining batasanon kining atong pag sugid sa atong mga sala. Every time that we commit any of those sins nga atong gisgutan, hinumdum ka kagahapon atong gisgutan ang mga ihimplo sa mga sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat. Kining mga salaa mao ni makaguba sa atong it devastates our spiritual life. Hinumdum ka nga atong spiritual life mao ni ang ingon sa Grigong pulong eusebia, godliness ang atong spiritual life. Unique, sophisticated, kanang fantastic, fabulous way of life. So mao ni atong tumong sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, makakabot ra gyud ta niana. We just have to hang in there. Matud ba sa in English. Padayon kita sa paggunit, kupot gyud sa hugot sa mga pulong sa Dios nga nahimo ng kabahin sa atong kalag. Okay? Kay kung dili nato i-flush out kining atong mga sala gikan sa atong kalag, then mao na maka panudnod nato ngadto sa unsa pagpuyo dito sa dapit nga may gahom ni Satanas. Duha ra ba gyud nag-interlock kini sa duha. Ang una nga cosmic dynasphere 1 gitawag kini og arrogance complex. O niya mo interlock malagi ni kung dili ka mo sugid sa mga sala, di ni mo na i-flush out, then mutabok na sa kadito sa lain nga CD, cosmic dynasphere 2, nga mo na nagiingon nato og hatred complex. So mao na nga og timan-an nato kini nga kung kita mapakya sa pagsugid sa itong mga sala, madugay og sa madali, magalunang na ta adto sa CDs. O niya, dili ta makatuman sa plano sa Diyos itong kinabuhi. Kaya na hunong, na palta, na kanang nababagan. Kita ni mo? Mo niya ka na po. Aron kita magmadaugon, magmalampuson sa atong kinabuhi, ingon ng mga Kristohanon. Kinahanglan batasanon na nato kining pagsugid sa atong mga sala. Ayaw lang yun na ipalabay lang. Okay, for all you know, dili ni mo na i-sugid diha, then maybe in a few minutes makabuhat na sa kaglaing sala, magakanit-kanit na, magasumpay-sumpay na. Mao na nga, you will be in big trouble before our Lord. You see? Okay mo na ka na po. Now, okay na akong isingit nimo nga punto din hinga. Sa ato ng pagkinabuhing Kristohanon, gawas nga, mag-anad na taniining pagsugid sa itong mga sala. Every
time nga kita makasala, ato ning batasanon. Let us make it as our routine. You see? As possible, mahimo na kining second nature gyud sa atong kinabuhi. So, mao na nga kita aron makapadayon kita sa pagsibog ngadto sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi, espirituhanong pagkinabuhi. Then kinahanglan kita moagi niyaning gitawag nato og epistemological rehabilitation. Kanang human ta maluwas, kinahanglan taghapon og rehab ingnon ta. Kita nimo. Papan kini maong rehab gitawag ni epistemological. Now, kay ang atong tumonggod ingon nga mga Kristohanon mao man ang spiritual maturity. Now, unsa may objective of spiritual growth? This is the process of being renewed. Kaya mo manimando sa Dios nga kinahanglan bag-uho ng atong pangunahon na di na ta magpasibo sa panagawis kalibutan, dili na. Renewing our mind. So kining atong gibuhat nga pagtuo sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, this is the process of kanang atong hawason na, pulihan na, ilisan na kining atong mga tawhanong mga pangunahon na sa mga pangunahon na sa Dios. Kining atong gitunan, kinahanglan nga mametabulize na kini sa atong kalag. Og so mo na nga this is found in the following passages diya sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2 ngadto sa 5 nga nagaingon nga well, of course it constitutes for the overall heading for the remaining floors of the edification complex of the soul. Nomdom ka? Edification complex na ni ingno nato nga dakbalay mao ni atong paghubad ni Bisaya nga tukuron man ni sa magtotoo, ipatukod sa Dios kining maong edification complex of the soul. Kaya ang nag-una gyud ni ang kay ang man ni pag tukod ni ini ang maong edification complex of the soul, mao ang mga doktrina nga ana sa atong kalag, mao ni foundation o niya sa atong pag tukod na niya na magauna gyud niya na mao ang doktrina gyud nga imo nang nakatunan, na imo nang kabahin sa imong kalag. So gikinahanglan nga imo kining tukuron naman sa mo pagtukod kung wa kay pulong sa Dios. Ngano wa man kay pulong sa Dios, ay wa man kay gana, wa man kay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. In other words, this floor of the ACS, Edification Complex of the Soul, dili kini matukod kung wa kay padayon, pagkamalahutayon, pagkamasigihon, makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. And kining maong mga ang nining maong floor of this edification complex is the perception of Bible doctrine. Ang atong pagtuon adlaw-adlaw under the consistent function of gap grace apparatus for perception with all of its attendant results. Unsa mga resulta, the results are all the rest of the floors na ng edification complex of the soul. Kay timan-an nato nga ang pulong sa Dios mao kini ang sukaranan sa atong pagkabuhi. Nakasabot ka? Bible doctrine is the bedrock of our existence. Now,
Ako kang tagaan og pipila ka mga punto bahin ni ining imo ng ka master na sa details of life. By the way, it's either ikaw, you are a slave to the details of life, or you are a master of the details of life. Na ano kano sa man ikaw mahimo master, mahimo kang agalon. Sabi ni Saya pa, kay opposite man ang agalon ug ulipon, right? So kung ikaw way pulong sa Dios, you have wrong priorities in life, therefore ikaw mahimo lang ulipon sa mga detalyes kinabuhi. Sabta gina. Apan kung ikaw nagasige sa tuon adlaw-adlaw sa pulong sa Dios, then dili ka ulipon sa mga detalyes kinabuhi. Hinunoa ikaw mahimong agalon. You are a master of the details of life. But pasabot nga master man ka, ikaw man ang agalon, ikaw magakontrol. See? You are the master. Dili ka slave, dili ka ulipon sa mga detalyes kinabuhi. Kadturang mga negatibo nga mga magtotoo, mo ay mahimong ulipon sa mga detalyes kinabuhi. So, kaya ulipon man sila, mo na ilang unsa, pasiun na silang kinabuhi. Mga detalyes kinabuhi. Unsa may himplog, mga detalyes kinabuhi. Imong bana, imong asawa, imong mga anak, imong trabaho, imong negosyo, imong mga kabtangan, mo ni mga detalles kinabuhi. But do not mistake, do not get me wrong, dili maayo ang details of life. Maayo ni. Basta na kay pulong sa Dios, anak ka maka-enjoy na noon. You see? So akong balikon, mga detalles kinabuhi, kwarta, material things, mga higala, mga kalampusan sa kinabuhi, imong mayong panglawas, imong mga hinigugmas kinabuhi, mga ingnon ta status symbol, etc. Kani mo ni mga ihemplo sa mga detalhes kinabuhi. Everything that's beyond the spiritual life is a detail of life. Sabta gina. But there's nothing wrong. Akong balikon, there's nothing wrong with a detail of life. They are great. But, they are not your life. They are just a part of life. Wasto? Bahin lagi nis kinabuhi. Those details should not supersede divine viewpoint. Di gyud kinahanglan dili na mulabaw kaysa huna-huna mga Diyos nun. So, a point of doctrine nga akong ihatag kanimo is this: don't let the detail of life run your life. Kaya nga naman ang prinsipyo ba po, what you prioritize in life runs your life. Nakita nimo? Do not let the detail of life run your life. Ayaw tuguti ang detalles kinabuhi nga mo ay mo dumala sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, it's going to ruin you. Mo na makaguba kanimo. Now, ang imong paggukod ni mga butanga are antithetical to your spiritual life. And it constitutes an erroneous scale of values sa iyo. Okay, if your scale of values is built on grace orientation and doctrinal orientation, then the spiritual life takes priority and you are content. Sabot ka? Diha, ikaw mahimong kontento. Now, you know, contentment is a virtue. Pandili na nimo maangkon kung wa kay doktrina. Now, ni ay point of doctrine na pod. Ato gining ihatag diha nimo. The possession
ang imong pagpanag-iya. The possession of the details of life is not wrong. It's not sinful. But it is the, paminaw, it is the dependency on the details of life. Ang imong pag-agad nga na. So, that is detrimental to your spiritual advance. Keep your lives free from the love of money. Nabitaw na, pulong na sa Diyos, ba? Diha sa Hebrews 13:5. Kung balikon sa pag-quote ni Hebrews 13:5, keep your lives free from the love of money. Love, dili kay kanang kwarta, no? Dili man dautan ang pagpanagiyang kwarta. Content with what you have. Contentment with what you have in Hebrews 13:5. Mao kini ang synonym to the mastery of the details of life. Sabot? Now, obviously, any detail of life can be removed at any moment. Basta, may mugtang-tango na diha. Any moment. Anything that is important to you, bisag unsa, kamay nung danon, bililon kanimo, can be washed away. You see? Mapana sa kana, ibanla sa kana, can be blown away. Mahuros sa kana, can be blown away or simply burned up. You see? They can disappear in thin air. They're here today, gone tomorrow. No, ginay prinsipyo. Since that is true, there must be a permanent anchor in the soul. Kinahanglag na permanente yung angkla imong magamit na diya sa mong kalag, which cannot be moved by temporal disaster or personal loss. You see, di na matangtang. Now, what is this anchor? Kung maghisgot, it is a personal sense of destiny built from grace and doctrinal orientation. See? Anong danon kayo ng grace and doctrinal orientation? So, your anchor is personal sense of destiny. Now, tingali mo tanan po ka unsa manguna. Now, when you have a personal sense of destiny, by the way, with doctrine, you begin to live in the light of an eternally secure future, separate from the details of life. Sabot ka. Now, in other words, the details of life are not your future. Basta, dili ni ang imong kaugmaon yun. You put it all in the proper perspective. Ang mga detalyes kinabuhi, aniya karon and now. They can be here today, apan ugmaon na. And yet, tomorrow, naakay anchor mo na atong giingog personal sense of destiny. Now, living your life in the light of eternity, na mo na ambot pasabot sa personal sense of destiny. Now, your self-worth, yung bang angkon sa mong kaugalingon nga na kay bili tungod kay ikaw na hibaw naman kasi mong dadangatan na your eternal future. Your self-worth is inseparably united kang Ginoong Jesucristo. Di na kamatangtang ni ana, and not with the details of life. You see? Details of life, mawara na. Mahanaw ron na dayon. Apan ang imong anchor, ang imong self-worth is inseparably united with the Lord Jesus Christ. From spiritual self-worth developed by doctrine in the soul, imong makabot kining spiritual self-esteem. Sa katuning spiritual self-esteem, mao ni ang unang stage of spiritual adulthood. Now, in the spiritual self-esteem, maugmad nimo
ang imong katakos sa pagkinabuhi. Kining mong katakos is not connected with how many details of life you have. Dili. Kini pagkakuntinto sa tanang mga sirkumstansya. Ug mao ni gitawag nato og katakos, capacity. With spiritual self-esteem, you also gain the ability to endure the loss of the details of life. And that's part of capacity. Sabot ka? Bahin ka na sa imong katakos. Remember, sa matong hitabo ni Job, nandun ka? Unsa may iyang sagad gisulti o iyang gibungat. What was he used to say? The Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. Ibaw ka sa na? That is grace orientation attitude. No, to'y gipanag-iyahan ni Job. You see? Na angkon niya na. Grace orientation attitude. Principle. You have the capacity to gain the details of life. Just as you have the capacity to lose those details. Nakasabot ka ba ito? Ana kay katakos sa pag-angkon sa mga detalyes kinabuhi. Sama nga ikaw na katakos sa pagkawagtang niining mo mga detalye. Na kay katakos. Maanamanan o mawa ba na? Na kay katakos. You have the capacity to handle your attitude ngadto sa maong details of life. Now, diyan, segundo Corinto 4:8-9, kini si Apostol Pablo. Wag yun siya mga details of life. Wala. Unsa may ang gisulti. Mingon siya, I never lacked anything. So, unsa resulta? Paul had a relaxed mental attitude. Kita ni mo? Unsa may pasabot nining relaxation. Unsa may imong pagka-relax ba? Tubag? It is a state of mind that lacks tension. You see? Wala ka nang murabag ka nang alindasay ka. No. It is a state of mind that lacks tension under all circumstances, under all conditions, and it marks the person who functions under pressure. Now, what does it mean to have an RMA? Unsa may pasabot? Unsa man ang RMA? Relax mental attitude. Unsa man ibot pasabot yat? Ning relax mental attitude. Paminaw. An RMA or relaxed mental attitude means freedom from mental attitude sins. Freedom. Wa ka magatiner, kanang pundo o mga daotang mga una-una sa una-una ba? Mental attitude sins. It is impossible to have a sustained relationship with the Lord o at the same time na kay consistent mental attitude sins. Di mahimo na. Kay unsa may gateway? Ibaw ka unsa? Ang gateway to the relaxed mental attitude, it is personal love for God. Now, kining personal love for God, unsa man ang direksyon ni. Now, naibawan na nato ni. The direction of our personal love for God is vertical. Asto? Apan unsa may direksyon sa atong impersonal love ngadto sa atong isikataw. It's horizontal. Ayaw na nagalimti. The direction of our personal love for God is vertical. Paingon sa ibabaw. Paingon sa taas. Apan ang atong impersonal love for all mankind is horizontal. Kanang tulid na. You see.
Now, mangutan ako nimo, how do we gain personal love for God? Unsa man nato pag-angko niini? Tubag, it is by discovering through doctrine the perfect essence and integrity of God. Nasilsil na magyud nimo kini talaan sa mga nag-unang mga kinaiya sa Dios. Ang iyang nagakompose iyang integrity. Mao na. That is how we gain personal love for God. Aron makaila kita kinsa o unsa gyud siya. We respond with respect, admiration, and reverence. Susta? Og sa diha atong buhaton kana, nagatuman kita sa mando sa Mateo 22:37. Na nagaingon, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Mao na personal love for God. So personal love for God causes you to conform, mapasibo ngadto sa huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16, by following His precedent of virtue and integrity. Muna gitawag nato sa atong doctrinal nga pagtuon nga motivational virtue for our life. Okay? Now, furthermore, personal love for God brings absolute confidence in God's ability to care for you. You see? Inomdong ka ba niya ning 10 problem-solving devices nga iya sa Dios, gisanggap ka na to? Ang walo ra ba niya na? The 8th problem-solving device is unsa? Inner happiness or sharing the happiness of God. Si mo share na ta, mo ambit na ta. Kay samtang si Ginoong Kristo nagabitay dito sa cross, suffering horrible and unimaginable pain. Wa gyud siya kawadin niya ng pagkakuntinto, pagkamalipayon. No. He never lost contentment or happiness. Di ba lisod kaya na? Imagino na. That's really hard to imagine, right? Now, it means ang iyang relaxed mental attitude equated adversity with prosperity. You see? O living with dying. He equated living with dying. That's happiness. Mao kana ang matang sa kalipay nga unsa gipanagihan ni Ginoong Kristo. Now, our Lord's happiness never allowed him to feel threatened or sorry for himself. Wala gyud. So mao na nga ang iyang pagkakontento never changed, not even in the face of cruelty, injustice, and death. Pabilin gyud ang iyang pagkakontento. Focus gyud siya sa iyang pagbunting gyud. He was focused and he died with his eyes on his all-important mission. Mao gito iyang gitutukan. So, ikaw, you have access to the same contentment and happiness nga unsa nga gipanag-iyahan ni Ginoong Kristo while he was on earth. Kita nimo? Nagitay access. Kaya binimo, ang basihanan sa imong pagkakuntinto mao ang imong pagkaokupado sa persona kinaiya ni Ginoong Kristo. Philippians 1:21 ang sigingon, for to me to live is Christ and to die is gain. Now, when you understand and love the Lord Jesus Christ, your attention focuses on Him, nga mao ang tumong sa imong gugma. Gusto? The Lord becomes your role model.
ang iyang gugma ug ang iyang kinaiya become the vital pattern for your life. Ang atong Ginoong Kristo mao ang imong labihan sa pagkasuod, your closest companion, influencing in your every thought and in your every action. Kung ikaw makapanag-iya nini, kanang makaangko na nini, muundang lagi ka sa pag-agad sa mga tao, musandig kang mga tao alang sa kalipay o pag kanang for help, dili na muundang yung ka. You are now spiritually self-sustaining. Kasabot ka, makabarog ka na si mong kaugalingon. Just as our Lord Jesus Christ is happy, so ikaw makaambit usab sa iyang kalipay. You can share His happiness yesterday, today, and forever. Hebrews 13:8. Uban sa panghunahuna ni Jesucristo, 1 Corinthians 2:16. Diya sa imong tuong bahin, sa imong kanang imong hunahuna, in your right lobe, ang imong katakos is unlimited for consistent contentment. O kini mo lahutay. It lasts through every set of circumstances in your life. Well, it does not mean you have pleasant circumstances every day. Far from it, dili. You are going to have good days, just as you are going to have bad days. Apan ang pagbati and stimulation, pagdasig, will not be your criteria for happiness, dili. Ang imong pag-ambit sa kalipay sa Dios, mao niya ang labing mainungdanon, labing ligon, the greatest stabilizer in life. It's not connected with emotional highs and lows. It is a stable existence. John 15:11, I have told you this, so that my joy may be in you and that your joy may be complete. Plero. Mao na sharing the happiness of God. Okay? Now, ito ni padayon ugma. Kay daghan patag pagkasimutan. Bahin ni ini. Paniya pagkita ni ining ika na po nga real key of success in life. Ato ni padayon ugma o gayong sipyat sa sumpay ni ini. Magamputa. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni matamis nga gayon sa among pagpakimambitay kanimo sa among mga pulong. Salamat tinawad nga kini among gitun-an ning adlaw, mamahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat. Yung among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.